naimbag nga daw tayo manin kabsat daw tayo manin ni Boy Tapyas ken kiti kadwa tayo ni Bro Robin ken ni Kuya Guy Lusak ni Paribaldo na paninalan ni Paristing ta umuli kanuti ko naggango nga jog pag singlag da ke tiyempo ti kursi ngay nakapurpuraw ti saksaka men ta permi ti kursing kita mo nay nagbatit na lang karabasa ng dabungan na nay ni dabungan na nagbasit lang ako na titil na maya man kamatis ku kamaman ati daw ku kami ni Gaylo sa katay kadwa kabsat similya na iti tarong tarong ay nya toy cauliflower dati repolyo repolyo ata ay repolyo to slag paras na mahit halos pares na lang diyan repolyo atoy choy sam so ata diyan imas nga klase ti pichay so nga agala kami datanay atoy so ita so alam niya tinga ko lutun damdama talaga pulon tayo da makita tayo man di pa nang luto tayo at imas nga klase ti pichay nga choy sam dito ka nagalalanang ng sarsaringit na digituin na dito nga ni mas pa makilawatan niya nang law kapilitan na sausaw ti bagong da sili naman ay oo niya dati na yan ate may kanti oyster sauce nan magsayaatan kasi na malipatan pati katugangan no di ka pa ni kamang nyamot tay agapay mo na ikamang talaga malipatan mo ay mabaling kami da sabong na tataman lang mo Salamat na dyan managsabong ka dito. Tatay. Ito mga pati sabong niya ayat. Ibaga-baga mo digi bit ko nga nagtatayab. Muti. Mutiyan na daw dadagitang atang digijay king ka. Purusik ida. Urit. Dati bunga, ipapaya nga mga dala yelo ka dyan. Nagajibitwen? Loroso na? Ito pa babaring tidugan di biton mo naman lukas la papaya ko na. Dito pa masukit na dugong mo manong. Naisakan. Apo, kababayin data natin yung. Unay ka na ding. Unay ka na ding mo tingin ka pa nang iruruman yung karahatan na. Pero mo yan, nagsinga na. Manjakon di kaya ito. Rabanos. Rabanos. Rumor ti bakas dahan. Yan. Pangbangos na ito yun. Tungan saan? Pang sagpaw lang mahit? Talo bukol mahit. Talo bukol? Ano I love, I hate you. Tinong? Okay. Guwapo. Guwapo bro na yung. Guwapo di mga gawin bro. Ay, guwapo. Ano yung tindahan? Joke lang. Bunti na yun na. Bigiti lang din, naipaspasarak lang. Yan, repolyo ata kabsat. Letos. Nagwapo na eh. Ay, lako ni mama daw. Sarap sarili pala na kita pala. Lalabs. Agitin ni lasunan sa kita. Oy, hindi sa tate asparago ako na da. Asparagus ha? Spring onion. Ay, spring. Talaga na siglat ni kayo. Yun eh, paryan eh, naglalang to. Kasagpawan natin kaya tinunong at tilapia. So nga nakaiwayat at isigay na eh. Ati kamatis nga kay suna, dultap pa daw. Dulpap. Kuya natay kuha nga ati dakkel ti bunga na. Tiksinan karabasa. Datang kita pa jag balbalin kin yo nagdakkel sigo din na yo. Ina na. Yo. Bukirada yun, Palang busol pala. Kabsat, dagasan ti dagiti kuan, naggalang tunga ugot ti kuan eh. Kada bulong iti Kubay. Bilunak. Yan naga na di kada dumatay. Kubay. Kubay. Yan. Bilunak, alugbati. Alugbati. Yan. Pero bati, hanakan niya to. Ay, kanya tayo guys. Kanya na. Nag-imasay. Butay. Ito pang tinunam. Nay. Ito pala. Tapos. Dapiti lagi di waran karabasanan. Taning. Diyan eh, nagdatakil bunga na babasit pa yung kami. Drakil, babasit. Dito jipat patubun na nga ko na yung kasaba. Dabunganan. Ay, gram-ramot sa tayo, hindi gini. Tinanggagpungan. Dabunganan? Dabunganan. Oh! Dabunganan na eh. Sabunganan nga raw. May onda dabunganan pa isan na yun. Man. Ay, baka mawali-wali dyan ramunan. Nagbigla tata. Oh, nagbungan. Oh. Nagbungan guys. Nagbungan, nagwawa yan. Nagalis na yan. Hindi, nakaalapay ito utungan na eh, sagpawin na eh. Talaga na siglit ni Gaylo sa kayo. Huli na eh. Yo, dabungan na eh.
Hanggang mamatay. Dabungan na eh. Sa bunganay nga rod eh. Ah. Hindi kami kuan. Kampo man hindi kalmanin. Yan. Puti. Taltalo kami nga simang pa. Yan, pumidot kami ti ko. Pumidot kami ti Dalayap. Kalamansi nang dagos kami ti Lasona. Yan ta ko Ken. Nay. Dili ka daw. Daw stersas na ken nalit na nga danaw. Oh, makita ko. Sa Balensa pa nagkita kon bro. So namut lahat ati makikita ko. Nya. Uray nakakidam na. Ay. Kita na kalunay. Jasin na ng Pantong atin awan seat na, awan ti minuryanay. Mabsat nagadunalan ni ko na ni Paribaldon. Nya. Lapit ini oh. Sa pula naman kabsat no dati makita yung may bagay kanya na. Kaparagpag na. Ay. Sapsapol di kaparagpag. Ay. Wala na matulad ni Andres Kinibaak. Noy. Ni Bak. Idol mo ni Bak ya. Mabakan ka mo lang. Labot na lamos na ikaw. Ito mo na sita. Damo lasit na kami. Sada na nakadudan eh. Nakabsat. Oh. Dumayo ko pa nagalod to. Tan, nay. Tan, may uri di kita ba na pino? May dito. Ang kagisisit bigla. Lagi to yung napino kami. Nakagisisita. Nagimas pang balataw. Siya atan. Nay, po, maganda nay. Dapay kayo may. Tumuday. Gusto natin. Banbantay, turturo, jay, ayan mi. Yeah. Ambot. Si Bro Robin napanag ko, napanatin na lang sana di nagbubugan ti kalmanta gisang ti bagas. Tatta nalpas nga na iwa day ti kuan bangusay. Damot piman na ko na dili ko nga lasig. Duwa nga nagdadakkel. Kas lamata no. Salamat lo. Dito di choy sam nga may kilnat. May gisang. Ay may gisar. May gisar ka Gisang no. awan tire ka to na. Dito mat ni ko ni Paristingay munan talaga muna. Muna ti oras. Netat. Gigisar mi kano. Tapos ni pamay ni Paribaldo dito kadwa da ni kadwa ni tata agi murmura dati kalunay. Kalunay. Kanen dati si Oh, inikan natin mantekan. Dita ko ram. Labay. Pinaruyutan na ram. Pinaruyutan na. Labay kami bise. Pinaruyutan na ko nam. Dita ka. Niya, nakatumbas sila. Oh. Hoy. Shake mo. Well, you shake. Yes. If you cannot understand Ilocano, so you shake. You shake. Tapos, mainit na ba? Sampay. Sampay. Para masay, lamos tayo ma'am. Narugit. Narugit. So narugit tayo ma'am, siyak ka nadaldalos Oh, matay tirugit. Anda matay lati bangsi. Pakita dua sakit. Ito la sakit dito sakit sa mangkote kanya mo. Kung ganin na ito gumita. Ang Ay, Nagpatuwan. hindi niya ama. Ginisar nga wantiwa na daw. Awan Ricardo na ginisa. Agado. Ima. Kung lumalayo tayo, tiwar-tiwar tayo tungot tayo. Lagi ka man kendi ko agad. Baliktadnan ko na, may baliktadnan. Oh, hindi. Teo. Katay ti seat na. Balimbaga ka nga da seat na to, nung madi. Karabasa. Gwapo na eh. Balik na tayo. Kaya Op, ya. Gimas. Adoy. Mahal kayo di pangikan tayo di mantay ka na tayo ilaw tayo tungot lang. May kanti sauce. Sarap. versus Op. Oyster. Oyster. Set. May kami yung kalalingan na lang. Okay. Medyo kakado mo sila eh. Oh, banyak. Oh, jiting na. Yan. Okay. Dito ti ko mang pababa sa DJ ko ano. Oyster na. Ano ni? Oh, hindi na siya. Tutumi ati kwan, ati bangusay. Kay nabatan sa ati kwan. Nay, nagwapo pa nakaluto din na piwanin nay, sila kalman. Tira mo.
Daya, sili, sibuyas. Buru-buru ka na ikakadwa. Isok tayo tayo kuan para kini Mang Isti. Nih, dana ka na. Atong isa. Bagi naman ni. Nih, kuko naman eh, duwan. Awan dito yung mat, naulop lang, nakalamlami is. Bagi ni Robin at Ipos. Bagi ni Boy Tapia. Yeah. Ni Nung Marlo. Gay lusak. Ni Kaltito, Ajibati. Pao, nyamot tayo. Takdi mo kami niya. Grabe nga. Bagit man nato yan. Dilasik siya kata, nakatiliwa ta. Yung malmano. Kuan ni Boy Tapia. Pati ka na nang hinatatan, narigat naman. Bagit man ay nata. Ikaw tawag ni Sir Richard Tabunyar ni Kabads na. Kini gay lusak. Baru makapangkabito no. Kalaban doon kakabsat. Kabam. Kabarang bumara. Ay dadabugay kayo basta. Kurang di mura. Dito mga nagbalay. Pero mo kayo taga-dita. Taga-dita mo lang ni Kamisis. Taga-dita mo lang ni Kamisis mo. Ngomong na na. Oh, ganas. Masak. 1, 2, lagi set go. Mas nga mo, mag-share kami Sige. Whoop. Gitu, keluar betul. Kiwar mo do, tapos rama na. Ni baldo mo ti para timpla mi kabsat. Nya. Siyempre kaya jidila nata ko ah. Beras kemak lang. Gibras ka. Kurang. Talaga nun, Braja. Sakto. Bilunak. Belona. Oo. Nakakita am ti kasta nga panagluto niya bro. Naka-chopstick pa. Ipaigid mo juga. Pwede wild mustard. Wild mustard. Kurkuri patong. Yes. Yan eh. Oo. Yan. Kita nyo kamsat gusto ti ko wild mustard dito. Yayam me. Mawal-ala jay kumkuman kadig igit ti karayan. Oh, naglingay pa yung chopstick ni oh. Oh, dilakal man nagsursuro ata naglingay. May. Hindi ganyan ang mag-chopstick. Naglaik. Durante lang kami nyo. Oh. Galing ako Japan kong hey pachoy. Japan nga rata tayo. Yung danjay. Oh, kalunay. Lunlunay. Damon. Nagling ng chopstick ni. Daling na ko, kinamot ka na para. Nagilunok kami tatanan, nagilunok tayo. Yan ko tayo. Garot na. Naidruk na, nayo na. Mana na. Sige lang. Ito na, takba mo. Ano nga mako? Takap. Nga ma. Sursuro nga wana yung chopstick. Ito na yung nagpapangingin ako. Iwas. Parang garagoy. Ano nga may page? Bato ka, mga makatayam. Nay. Yan ay mas. Sabla dyan pa nag-chopstick na raw. Mali, narigat ka. Basta. Di mas. Tapos, Balikado mo. Natudok mo julo. Takabamon. galing na yan guys, yung chopstick niya. Kawon chon, mabuli na eh. Oh, naglami ace. Oh, naglami ace. Gusto na eh. Adi galak ke Tinliwan? naladapan. Guys, naglabis. Kasi mo bro, atatin na kay masan na. Kamu din ka. Kalunay brad, dito ako nakabaran dyan. Kagayon din ako. Tinukutan naman din dyan pambabaran. Pana ako na eh. Pwede mo lasar dengan atan. Dapat sugit at tamatam. Pain tuloy mo ata, tara. Magrat sa balay. Kuya po. Tumagay kayo nung kaya yo. Nagaramid man rin kita tila kayo. Nay, hanapin alpas sa jigit tayo na digal man. Alpasin. Alpas ay. Pinuluna si kita na eh. Nalaeng. Nananggad si kita na eh. Nananggad. Choy Sam. Namimas naman ni si tatay nung dikalmanan niya. Bro, namimas niya. Tapos di ka naman naiwa, di kasi sito. Tinag lang na tao. Saka. Gusto mo na eh. Eh, hindi mo tayo no. Kaya na, naringan nagsama kanya hon. Nasingan na tayo. Talaga pag-correct. Ano nga. Amo ba tayo yung chopstick? Wala.
Muna. The best teacher na. Good experience. The best. Tati challenge siya. Nakatagpulutan ka ato. Oy, katamatan ni kutsara. Oh. Sarap yun nag. Bawal ti ang kutsara. Challenge. Nakakabsat ni kumain ni pare baldo mo tig chopstick. Oh, tunay. Ano makapula? Tanong ba, may tuno sa ano bali? Hindi na. Langketa. Oh, nala. Oh. Okay, dan sa nobel ng inchik daw tayo nang sursuraw. Hindi man amo. Ay amukon, among ka pinalaingon. Sila ubran nagbuybuet sila celestial movies. Atilat. Latsing. Oy, nang temp-temp. Ni favorite na gamit ko celestial. Sila. Tanyo kapsat ni Boy Tapias na natitugman ti buhok na. Wah. Alright. Stick. Yun oh. Tingin na talaga yan. Susuro kami kano tama pa kami to vlog di Japan. Tigar-gar pa siya. Alabis Lord guys. Naggana siya. Murayo man hindi kamo panag chopstick mo. Ha? Data, langketa. Tunsa? Pito. Langketa. Po, naglaing. Ay madaji na, tergagam. Mura lawam. Manay, nawala. Ano guys? Naling siga, nalingay. Nangasursuron. Ni kay Lusak. Shout out kano ni Sir Richard Tabunyar nga kapatpatang na itay. Sayo tay tagay na kano. Barang no makapasyar to niya kuya kay Lusak. Una, matik. Oh, mabuhay tama di bukot na bro. Ipakita. Ay. Nanu po. Pastal kasi nga. Ay, nakita mo katan. Lalay mo ni. Yeah, talaga matin kati yo. Pakita mo lang. Apay kutsara yung kutsara. Ya di kalaingan niya chopstick. No, may salaang. Sikatang. Sika man bro. Nalpas kami nga nagpapara kakapsat kahit agarbisan na agarbis. So dito kami latang amalay. Sino tika dokit yun ay? Nasasaltan bit na siya. Dito tayo sa tabi ng bagan. Magkakamay tayo, magkakamot-kamot. Kamot tayo, kakadwa. Mineral sa kanya yun. Magkamo pala tayo ulo to. Tama na. Hindi naman sa mo di kalunay na ito. Ano ba sila? Tira. Dito tayo sa among bahay. Stilang tigag dito. Hindi mas mugay maturo.
Sa iti kastoy nga bambarag, kakabsat, hantay nga palamangan. Saldo. Hantay ti basunan. Tama mo dito yung magbataan. Wop. Lagi nung mau. Kaya nang sa tumangan na eh. Labay man. Subabay mo sila, Martina, ano muna mga tao. Mati aja ya. Nabigis na pantalunan. Iti babawal pan, mati mo kaya nyo dito. Bro, mansum bro. Ayan. Norting may masang mga tika may tityang puti karayan niya bro. Man bro, karang ni bro. Naksit pa gin na kuy kaya. Hindi bro. Pinabunutan na guys. Oh, ulo. Ulo. Tara. Jalabay ko na yun. Naksit gin na kuy mo na eh. Uray na ta. Choy Sam. Kagat tibok. Dahil mas ni kalunay. Lupa lang sa majikon na yun. Ito. May bakit na kuy na eh. Dapat na bati. Nagadupa na yung Malatang. may palang tilaban ni Parsing na yung la. Dubai. Ini bro. Sudah. Pero naman pala kabubumlado. Ay, kung ano, apa belum terapiin. Peran. Walang dok. Ano baga? Wala kotot tangan. Oh, maninda namin kakabsat na mamanlag sa tuloy kirena yun. Ginim. Ini bos na jay kuan. Ya, ya. Ini bos na jay kasan mineral lagi. Ganyan laki. Ginim kami man na tingka po di karena yun. Kasi na po di kalman ang mga nagsakit ti buksik ni. Namin lima na lang nagsiarag pa na. Ano pa lang. Bisbo bro, bisbo. Bisbo. Siyempre. Joke lang aja. Yo. Ginaw, di mo uli, kakapsat. Sino tinawde? Ginaw, di mo uli. Hindi kami. Pero utang.
Wasay-wasay yan. Permiti busog may kabsat. Basta sila nabati, nagadutin na po yun, napunpuno na to, himano kami lang nangan eh. Indam. Lima talaga ka. Lima talaga ka nangan. 2, 4, 5. Indam ah. Ayun, yun na. Sabi na bati, mabali may makilaban na to, damdama. Pero mo siya, busog ko. Minamtimantik na ko di karera, kita nyo na yung nakalilinaw. Criminal water. Criminal water. Aan balo ni kata daw. Apa? Kanya kata, baso ka. Ano ba? Criminal water lang yan. Ang mineral ah. Ano po, naglinaman. Oh, yun karana ni. Ada te criminal. Ati kriminal. Criminal water. Danya kay foreigner water yay. Sting sa allergy drink ka na. Saka energy drink allergy drink. Yaman kami kakapsat ka. Kayo na tangamang tartaribabay ti kami. Di YouTube channel may. Nya, doon sa marno nga aldaw, sa marno nga content may. Ta kayo mamanin. Nya, ta na imas manin dilutun may. Nya, kuya lusak. Una, kan shout out di amin niya di kaklase mi. Siya gagayang kang kakapsat. Follow us on YouTube. Haha, Boy Tapyas. Boy Tapyas. And then yung panibagong YouTube channel na wala pang upload pero sana meron na sa susunod. Dahil lusak. Follow us. Nagjaman kami kakabsat kahit agran natin ka na yun. Ren, Bye bye. Kita nyo kabsat inabay na di kanay. Linayin na kano aji ko, linayin na kano aji kinan na. Kapilitan na. Kaya na aji sa prami kakabsat nga katay dit dami. Gaya ka na dyan. Di pa ka na dyan ason na kano sayang may. Ikikadami mo lang ang ginawa. Manso nyo na. Kigre rin eh.